gaya ni mo ganin na gawat ni mo diri. Dugay gud taon. Basig sayo ra sad kay ka diri. Sayo gud taon da. Sunod ba, gikan may pagmugikan kag mga alas 5 para mag-abot ta din ba para diretso na ta. Alas 5 bitaw ko ni gikan. Alas 5. Nga ano sayo makay ka diri be oh. Tanaw. Okay, mulakaw na biyaon ta ko, biyaalan ko ka. Okay. Okay raman tag muuna ka. Nya ato lang gyapon kuskogon agi. Ikaw, madugan ka ng si Marlon sa kalaki. Ano di mo sakpan ko niya? Nga naman, makapugos di siya nako. Pagka sa gnaw niya, ah. Nya nga nang magpadugay-dugay makagsugot niya. Nunsa ka diha? Kay baw ka, si nanay ug si tatay galalis ra ba tungod nimo. Ay, pastilan floor mo ram kagkaroon pa na ng nanay tatay, uy. Pero may na maglalis. Nya, ano naman sad ko no? Kay si tatay lagi, gusto siya nga imo nang sugton si Sir Marlon. Nya kabaw ba kag nanay, di na masugot. Ay da, anong mutuo mo ng tatay, uy. Nakalimot kasi ang gisulti sa una nga. Matod pa niya, di siya manghilabot nato. Labi na mahitungod as gugma. Bitaw, abi ni Mulin. Ambot lang kung tinuod ba tong gisulting tatay. Unsa man? Matod pang tatay, si Sir Marlon, nagpasabot ko na niya sulti. Ni tatay? Oo, God. Nga, kung di ko nun nimusog to ni Sir Marlon, mauwawan ko na siya sa iyang papa. Ano mawawan mo kuno siya? Kay gitug-an naman niya sa iyang papa nga ikaw yung pangasawon. Unsa? Ano yung gisulti? Ay, ambot lang kita ni Sir Marlon, eh. Basig nagtuo na siya, gisugot na nako siya. Bisag wa pa siya kastorya. Gali. Lang, eh. Ambutan na niya, eh. Uy, ayuso, doon na presulti ni mo. Unsa naman sad? Matod pang tatay, niingon Senior Cebu ni Sir Marlon. Nga paadtuon ko no kas ila, kay makigsulti Senior Cebu ni mo. Ay! Tigituloy ko! Hala siya. Kanigit siguro sa tatay. Iya gid siguro gipasalig-salig si Sir Marlon. Ano mo na ni nahitabo ron, awa na ni ron. Sa pa man di ay? Kamu dah Indo, ha? Oh sir, ako mo'y gisugo ni nanay, puyog niya. Mo ba? Pili raman ng tag. Wa lang kamo apas niya, ako rin isugat niya. Kuil kuha. Kasabaan mo gud kong nanay sir, kung di may magkuyog. Ano kasabaan mo ka? Di ako kasabaan oy. Ako, ako'y daw tan tuyo si mo igsuon. Laban pa mga gani ko ani. Mo depensa ko kinsa mo binuang ani. Pwede ra mag ako rin kuha niya. Di kaduha, importante kaya kung tuyo si mo igsuon. Gusto ko nga kaming duha makasulti. Pwede ka muna, sibat na. Sino? Ay, gaya sa nimo eh. Ay, saan ka, bro? Ari lang, kita mo magkuyog. Sir, kami lang magkuyog, sir, kay... Okay naman na mo kami randuha. Ingil agaw. Kita nga tulo ko yun, boy. Ano? Kaya sa tanay. Sabi, problema ba nga nung hadlok mo kang kikuyog mo ko? Pero maglayo mo ka na kuha ni Klakihan. Lihay mo kay ka. Di mo ko kulihay ni mo, sir. Close man gani ta. Ay, bukas ang ginga eh. Mga putol. Close din na. Maperting ni kayan mo. Gusto lang ito mag-istorya ni mga kita rin doon. Pwede naman sa ta magstorya, sir. Kita duha. Pwede day. Sa amo. Siya. Ayaw lang dito sa inyo. Nay mayo ay, kuyogi ko ato tas amo. Ato ta magstorya tos bay. Di lang mi, sir, eh. Di lang ko, sir. Kung anong di man, pwede magata makasulti. Ato tas amo. Gaya ko nakubugat nga rason, ganun dili pwede. Kuan man gud, sir, kanang Saman, batasan man gud ang mga babae diri sa bukid nga kanang kami ra mga babae may magkuyog ba. istoryahe. Bye. Yes, buni, kuyog ka. Bitaw juga buni Honda. Sir! Hey! Hey! Oh, sir! Yep.
Sa sir? Asdensyo, di mo na nang gisultihan nga, wa ko yun sa kinaiya ng iyang anak. Nasilin? Ako na kong sultian, sir eh. Hagbay ra ako, isang giingnan nga naglagot ka. Yan ito, piha eh. Ako katimaan na ba ako sa kinaiya ng hilin ha? Gamay lang kay strangang kuwang. Lagot na ba ako? Ang tutkaron, galikay-likay kayo po na ako. Sa gurin ni Silin. Likay-likay lang nagihapon na nimo. Sobra pa sa likay-likay. Napakita ko siya, kasi gusto na ko. Kita. Ay nga, namin na mabahay din is bukid, sir. Pagpagaigahi ba? Sa banayay, kay gahi ko taon. Wa ko maana na ng pagpagagahi ang babae na ko. Igna sila. Galagot ako. Mapuno na gani ko to eh. Timan ha, mapuno gani ko. Sulti sila ito. Palayason ko na sila. Hingin lang ko na sila dito. Ayun lang sa taon, sir. Ay, mulaban naman na sinudensyon ni mo, sir. Sila ban? Laban. Laban pa nga nung wa masay nahimo nga kanang iyang anak mutuon ako. Ako lang yan na istoryahan sinudensyon ko sab, sir. Ay, Sulti dito. ako aton ka. Ina yung anak na jabak na yung anak. Makikuyo ginoon atong sa buni. Arin ako di. Sige, sir. Ako aton sinudensyon, sir. Buni. Hindi mo kuyawan ang mo na. Mingaw mo kayo. Oo, lagi. Mon. Pananglit. Kasugat na to sila. Musukol kita. Sukol eh. Magmotras ta. Maun sabiha ka, mao ko na itong tuyo. Ano man, kurog ka? Oh, man, Oo. musukol kita. Unsa man di ay? Unsa man ka? Mawa biya nimo eh. Tuga-tuga kag ingon ako nga. Hadlo ko. Ikaw lang. Hadlo ka magpakamatay. Di ko pa mo ko iliwat good. Ako sugtang floor. Oh, mao ka. Imo ron kagulingon imong ginhuna. Unsa? Di ka ta delikado ani mo. Unsa may nakadelikado eh? Naalagi to sila armas. Kita pag ampo ra kita tong kuan ani. Suma, sa nahitabo. Taas sila armas kita wa. Gikalitan ganita. Pero unsay nahitabo? Wa ta madutli. Kay tungod sa Ginoo. Proteksyonan ta niya. Sige. Suko na lang. Bahalag. Santa Claus is coming. Merry Christmas. Ho ho ho! Merry Christmas. Oh, Christmas! Merry Christmas. How are you today, Santa Claus? Oh, magsadya tang tanon. Oh, it's Christmas time in the city. Merry Christmas. Ingo na to si Mamang para na librihon ta sa Pasko. Okay, nalimot nga Pasko na di ay maglipay sa... Apil pa rin, boy. Kita ato inyo, sumamoy nga. Oh, lipay na kayo sila. Sila ito sumamoy. Kaon to bito. Tagma na bito, porta biyo. Dili kita ba'y mangandam, ana? Si Ma'am Amparo may mangandam, ana. Ilisod kayo kung kita, mailhan ta. Mayaman lang si Ma'am, kinaibawa naman ang mga tao. Madato siya. So, anytime, any day, o unsa ba? Wow. Makaandam si Ma'am Amparo, ana. Wow! English! Bitaw, sakto sad nga. Because Ma'am Amparing is already rich. Ah, yes, of course. Kinahanglan mo mag-asal gyud ana ba na. Ay, si Ma'am Amparo lagi nga itong doon. Mao lagi kan mag-ihaw tag baka. Okay, baka ba? Ay, oo, lagi. Pero, atong atuon si Ma'am, atong istoryahan, ana, may tungod sa Christmas. Lagi maglipay sa ito. Uy, ato sa pasalamatan ang gihatag. Of course! Ato na. 1, 2, 3, go! Yeah! No sweater! Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan. Dutan,
Butang ka na natin mga kalukuan. Mingaw sa daan. Tay. Ay, uy, ito. Sama na. Tay, kayo mo. Kuan tay. Christmas tree. Amo na siyang bitay-bitayan tay. Mga kikayo. Para nindot sin ewan tay. Yeah. Namatay, nindot kini tay. Ikaw managin tay. Naon yung duha da. Kaya nga naman, Toy. Ano makatay? Mungutan na mo nga ano ko. Nagsugat ni si Matoy. Purti na sukuha ni Sir Marlon ninyo. Kay? Ano man? Suma! Kung saan insultan niyo Sir Marlon? Labi na ikaplor. Oo nga naman ko, Toy. Gihangyo man kuno kang Sir Marlon. Nga makisulti siya ni Helen. Nyawa mo kuno kang sugot. Unsay nga? Si Helen may wa masugot. Ano gutong di kong sugot nga may ako'y pakigsultian. Pero gihangyo mo kuno kang Marlon day. Nga paunahon ka dire. Wa mo yung kuno kang musugot. Nganong musugot man ko nga gisugo kong nanay nga kuhaon ako si Helen. Kaninya. Maghuwat lang kita ini. Maghuwat lang kita. Mas may wato na to tay. Muta na ka sa waton. Ang atong dangatan day. Palayason ta dinhi kung unsay kuan niya. Masura ang utok atong tawana. Ha? Wa ako mawagtang akong trabaho. Eh tatay, na unsa makatay? Eh, kung nasuko sila nga, di ta mo tuman silang gusto. Ano magpaabot pa man ta? Agdas, nanay nga mong layas na ta diri. Sensayuno lang gina. Sensayuno lang gina layas manglayas ta diri. Sa una wa pa mo mataw. Purting antos na ko ninyo ta diri. Karon sayunon lang ninyo manglayas. Sa na ba yung binuhatan Sir Marlon Good? Ita ninyo eh. Asa man niya tapadong. O ako daghag kabalhinan na. Ado tas alegria. Hinumdum katong giingon ni Nanay Lin. Oo, bitaw. Matod pa ni nanay nga mahimo ta mo puyo dito iyang igsuon bisag unsang orasa. Bisag karon dayon mo adto ta. Maog yun. Problema eh. Hello mo dia. Tuya nga lamog. Yam-yam yung baba. Anyong utok ay murag yung utok sa lamok. Tay, di sad mahimo tay nga magpailaw ra ta nila permi. Unsa man ta mga iro? Nga mosunod lang permis ilang gusto? Masuway bitaw mo. Kung unsay may tabo na to dinhi, kamo gyud akong bitayon. Bitay-bitay, sa niya bitay-bitay. Editsyo! Ha? Samantoy. Ato na yung dalion eh, kini may tungod ni Helen. Kaya wala rin may mutang si Sir Marlon ni pagkabutang nga. Saman to pagdaliin itoy. Nasupak man ako mga anak. Labi na si Helen. Unsa man oy? Di gina nimo madag pagpasabot si Helen oy. Basig uyab na sa sabon eh. Maong nagbagahi na siya. Wala nga na uyab si Helen toy. Bata pa tao na hunahuna. Nganong di man nimo madanoy? Nga pabor man ang tanan nato. Madam na nato toy pero di na nato madali-dali. Na may istorya ra man nimo si Sir Marlon oy. Ano man? Basta kay mag-istorya siya nimo. Kay di gyud siya mulong nga hangtod ba asawa niya si Helen. Natano na? Asa man? Samo ah. No, so kami si Marlon dito gawat.